Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Oktubre tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, Kapitulo 10, versikulo 25 ngadto sa 37. Unya miduol ang usa ka magtutudlo sa balaod aron pagsulay kang Jesus. Nangutana siya, magtutudlo, unsay kinahanglan kong buhaton aron ako makadawat sa kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag kaniya, unsa may giingon sa kasulatan o giunsa manimo kini pagsabot? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, igugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing ug sa tibuok mong kalag ug sa tibuok mong kusog ug sa tibuok mong hunahuna ug higugmaa ang imong isikatawo ingon sa paghigugma mo sa imong kaugalingon. Mitubag si Jesus, gusto ang imong tubag, buhata ka na ug makadawat ka sa kinabuhi. Apan gusto sa magtutudlo sa balaod nga ilhon siyang matarong busa, nangutana pagayod siya kang Jesus, kinsa ba di ay ang akong isig katawo? Si Jesus mitubag, may usa ka tawo nga milugsong gikan sa Jerusalem ngadto sa Jericho og gibanhigan siya sa mga tulisan. Gihubuan nila siya og gibunog og gibiyaan nga himalatyon og nahitabo nga may usa ka pari nga miagi ni adtong dalana. Sa pagkakita niya sa tawo nga gitulisan, milabay lamang siya agi sa pikas daplin. Unya nahiagi usab ang usa ka Levita. Sa pagkaduol niya, mitanaw siya sa tao ug unya misaylo lamang agi sa pikas daplin. Apan may usa ka Samarianhon nga nagpanaw ni adtong dalana ug nahiagi sa tao nga gitulisan. Sa pagkakita niya sa tao, naluoy siya. Miduol siya kaniya og gibubuan niya glana og bino ang iyang mga samad o gibugkusan. Unya gipasakay niya ang tao sa iyang hayop o gihatod ngadto sa usa ka balay abutanan ug didto iyang gialimahan siya. Sa pagkaugma, mihatag siya duha ka denaryo ngadto sa tig-atiman sa abutanan ug mitugon, atiman na siya ug inigbalik nako dinhi, bayran ko ikaw sa imong magasto. Og si Jesus mitapos sa pag-ingon, karon sa imong hunahuna, kinsa man niining tulo ang nagpamatuod nga isig katawo sa gitulisan? Ang magtutudlo sa balaod mitubag, kadtong naluoy kaniya. Si Jesus mingon, busa lakaw ug buhata ang sama sa iyang gibuhat. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.